Hi guys, good morning. Oni mo bisyo kabunta guys o nagparay jud si Makoy. Gi paray jud Makoy. Awa yang bisyo. Nawa yang bisyo. Naa siya sa kabaga. Wala sige. Murag bata. Ikapyot ya, murag kag tarsier di na. Kapyot yun para di matagak Makoy. Ang pangtap ang kuglong agan guys, ang nagtap ang kuglong agan na siya nimparaig na siya nas abaga na ako murag bata. Kapyut yun. Para di ka matagak mura jud tarsiya ni Makoy oy. Mura jud tarsiya si Makoy ala sige. Gunit yun Makoy. Pangit-pangit ka na siya sa ako ang lesa akong kwan sinina samtang nang hugas si mama sa kaldero kay natakang kong lungagan guys kay lungag ko pamahaw lagi mga alas 7 na ang mata ko mga alas 6 samtang naglungag ko nanghugas mga kaldero napod siya sa kong baga may kay mo nagkapyot tanawa ninyo guys tanawas Makoy murag tarsiya na kayo murag siya tarsiya ala sige kapyot sige li pa sige gyud Makoy apet yun pilit kaayo sa Makoy guys tanawa gud ninyo guys sige sa tan-on sa akong gibuhat wala samtang nagpilis ko sa bugas siya sad dating pagkapilitas sa akong abaga sige lang liha Makoy antay gyud di ka matagak na ha tagak ka ni karon na butog karon duka para bakuna sige ra bakag pangatsi sige saka gamay saka kay nag-anam kag gainos agak karon kupot yan nagpauraray jud po nagpauraray guys sa tanawa ko si Makoy nagpauraray yun siya sige kaitang bisyuha o may magpirmanente guys perting kaitang may magpirmanente samtang nagpilis sa bugas kasiyasad nas atong ang abaga sarap ka mo itong gigamit ang tao saan na lang may magpirmanente mahuman sa ani dali dali budto ikata ka pamahaw kaot sa tas tunglunggan kay katul kayo tapos Makoy sa mukha kayo mayo kayong pagka kuan akbo des mong abaga murag yung bata yung bunalan murag yung bata sige lang puro jud puto toro murag yung tarong samtang takang ko guys ako takang ang nilungag ang si Makoy napagyud sa akong abaga na sige pa nagkumpayot sige pagyud siya kumpayot agud siya puli ganahan jud siya na sa akong abaga kanunay gimuta sa ta guys kay murag gimuta na kami kay bago kong mata tapos siyempre napod yun yung mga muta din sumatay na kay kabuntag ang si Makoy guys napagyapan sa abaga tanawan ninyo mura jud tarsir na lipilit tanawa si Makoy guys yung bunalan parang pala ulol paliglag pala ulol ano para ulit bata tanga
Lisod kayo mo na permanente ingon anak kanunay. Di na maayo makoy na inganay kanunay na kwesos. Kanunay sa kabaga. Sana pagpagliyot ano na ko. Sige pangatsin. Na. Sige. Amos mo. Ano, nakagsipuna ni Rama. Ano, nakagsipuna ni Makoy. Saba kami yung aganan guys. O ikaw siya na yung aganan. So ano na siya blower kayo. Blower mo yung nagdaog. Hakan ng siga ba. Mga siya nasaba ka nasa. Matanig nag-andar bitaw ng aeroplano. Ingon anak kasaba manang nagkansa anak sa saba kayo biyapit lang doon may kay stress to baga ito napit lang doon mas nakamanganan lang po doon kira kayo kay sa kahoy guys ang kahoy kay kuan manggod kas kayong kahoy mahal kaayo ang kahoy may paningana kay mantika raw oil kira walay magdagsiga niya ba niya blower ang mura siyang magkuyog mo na magsigara sa kanunay niya mo na tubil niya kay mantika ra so di kayo kahoy kipiti mahala tipid-tipid sa naksa o gari tapos ka balik na kita ari guys balik ito po ano yung panghugas at sinakoy ng gapon ha hindi ko nagapon din ako yung about dyan sana mo lang na makoy tapos panghugas sa mama makoy magyapon ka sa mga baga makoy unalan karon na makoy ha butang hindi magpabutang maing pagpupot oo ano magpabutang si Makoy Pabutang. magpabutang guys Analanga. nara siya na sige Ngunit ito ang matagal ka. tanong si mama diha kas abaga sige ang paspasan niya ang trabaho Makoy kay malit na akong banan ni trabahan ko Tubig karon. Basta nagkaroon amo na. ani malit sa trabaho ito na kalangay-langay ito kasi Makoy may itong pangalan Makoy ay sige Ako'y ang bisuhan ko. Bisuhan ko'y kapit. Ayaw nila kong bisuhan. Ngunit magkamaminti makoy. Kakoy ganyan makoy. Ayaw nito kang bunalan makoy. Na. Wala. Ang gunit to diha. Ang tagak ka. Ang gunit doon. Tagak na karon. Gunit doon. Oh. Nawa niyo sa bakoy guys. Oh. Ayaw pagkahilom na. Oh. Nawa ninyo guys. Oh. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Good morning guys. Good morning Makoy. Bye-bye. Bye-bye sakta. Bye-bye sakta. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Like and please like and subscribe. Subscribe. Like and subscribe.
ka diha. Sige. Cute ang anak, ka-cute. Bye-bye guys. Like and subscribe. Ano ni naog na.